Nga naman na niche ang mga lalaki di man makontento. Uhuy, kalaki lang pud ani nila no? Anyways, this comment di ay is 2 years ago na ang nilabay. Niagi manggod sa memory so nang backread mi sa mga comments. So yeah, better late than never, di ba? So karon tubago na jud tika. So sa mga lalaki nga dili makontento, base nagtuo sila ang relasyon murag buffet. Buot rag pilay gusto. Or basin gusto lang niya, itry tanang option sa menu. Or maybe, nangita lang siya unlimited rice. Kay kulang ra ang gilungag nimo. Bitaw nung, sana all kayo ni mga dili makontento. Ako gani, usa ka siopaw lang, solve na gid kaayo. Wow. Pero mas nindot na biyaan ng mga tao nga di makontento. Kaysa ikaw pa ang mag-adjust sa mga pagkuwang. Am I right or sakto ko? Gusto sila dinaghan. Pagkahangol naman lang. Bitaw, kidding aside, kining mga lalaki or even mga babae nga di makontento, dili ikaw ang problema, kundi ilahang kaugalingon. So sila ang naip mga pagkuwang, not you. Okay, so I guess that's it for today's video. Just comment down below if unsay na mga bet nga topic or if need bug mga tambag-tambag pinalay shoe, charis. So until next vlog mga megs, God bless everyone and I thank you.